na kadumdum ko dyan ko kaila nga usa ka maestra o usa ka katekista at the same time. Nagtrabaho sila sa simbahan. Dugay na sila ng alagad. Tapos kabayo kita kung uno ka sana busy unsa ka, di ba, kapoy gid magtudlo kinsa ton mga maestra diri kay nakabati pod ko ana kay nagtudlo man ko sa una. Mao kanang iyang kada adlaw nga buhaton pagtudlo, paghamang tudlo, pag nasay bakante nga panahon, mualagad diya sa simbahan, no? Kanang schedule gud iya gid ang tumanon. Yan one time nang nakapangutana ko sa ijaha sa iya nga, ma'am, wa ba di kay kapuya? Ing ana gyud ang imong sa kadugay nga panahon, ing ana ang routine nga imong ginahimo sa matag adlaw. Mo siya nga, ang importante sa ako nga makasimba ko og kana mo nay pahulay nako ug mao mo buting akong gusto gyud sa akong kinabuhi. Kining magdudlo ug mag-alagad diha sa simbahan. Maigsuon sa atong ebanghelyo atong nadungog nga niingon si Jesus nga umari kamo kanako kamong mga tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Ang atong pangunaw-na usahay gyud kining pagpahulay kanang wala gyud tay buhaton. No? Ironic gani usahay kay kanang maingon nga magpahulay moadto sa dagat, maligo sa dagat nya inig kahuman sa inigulig gikan sa dagat kapuyon man gyapon ta, di ba? Mga ang pagpahulay di gyud ay kanang pagbuhat ug wala gyud kanang wala gyud ay buhaton. Natay buhaton apan diha sa kung unsa atong gusto nga buhaton mao kanang atong recreation nga time, no? Diha sa kinabuhi ni San Agustin sayod kita nga ingon siya nga makapahulay lamang ang iyang kaugalingon, makapahulay lamang iyang kasing-kasing nga dugay nang wala makapahulay, nga dugay nang nangita sa kung asa kini makapahulay, kung asa kini ang iyang kapahulayan, dugay siyang nangita hangtod nga nakita niya diha sa Ginoo. Ang Ginoo lamang di ay mao ang atong kapahulayan. Katong ako nakailang nga maestra ingon siya nga kay mao mapud ni ang akong gusto. O kita sayod kita nga kita makapahulay kung atong buhaton unsa ang atong kanang passionate kaayo kita. Diha kita murag at home ug makapahulay sa kung unsay atong buhaton, no? Mao nang importante kaayo nga atong pangitaon kung unsa gyud ang atong gusto nga himuon sa atong kinabuhi kay kana atong mapangitaan ang atong kinabuhi ug sa gyud ang kahulugan niini. Diha sa pulong ni Saint Ignatius of de Loyola, iya kanang gikoin nga board kanang deepest desire nato. Kung ato kanang makita nato ang kapahulayan, ang kahulugan sa atong kinabuhi. Unya diha sa atong unang pagbasa, dako kayo ang atong consolation tungod kay bisan pa man di ay kita mahilayo ug mabati nato nga wala asa ang atong kapahulayan, asa ang atong gusto gyud nga buhaton sa atong kinabuhi. Ang mga tao sa atong unang pagbasa, ang mga Israelita na diha nahiagom sa kaulipon diha sa mga Eptihanon, ilang nabati nga daw walay Dios. Ilang nabati nga asa nam ni atong giingon nga Dios nga makaluwas ning atong sitwasyon. Consolation tungod kay mang Dios sama kang Moises magpadala gyud og instrumento alang sa pagpahinumdum kanato sa pagbalik kaniya. Diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, ato kining pangitaon. Kung unsa gyud ang kinahiladman sa atong kasing-kasing, kay diha kita makapahulay og tinuod. Unya diha sa kinabuhi ni San Agustin ug ni San Ignacio de Loyola, atong makita nga ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, ang pagsulob, ang pagsangon lamang sa yugo sa Dios ug ato kining pagsundon, diha lamang kita makapahulay og tiunay. Maayong buntag ug palihog manindog